So diha sa inyohang nahimutangan palihog kog abli sa inyohang mga Biblia, no? Kung naamoy mga gina-prepare nga mga Bible diha or sa inyong mga cellphones, natay mga Bible apps, palihog kog abli diha sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16 o paingon ni siya dito sa 18. Mao ni siya ang the very heart of the Bible, kining John 3:16. So atong basahon ang pulong sa Ginoo diri sa Hiligaynon nga pinulungan. Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak. Ato ning timahan igsuon og kanang gitawag bag unconditional love, kanang walay kondisyon nga gugma. Nya magisgot ta gugma karon, pag magisgot ganit ta gugma murag daghan ganahan ani, labi na sa mga batan-on daghang kiligon. Pero ang gugma nga atong isgutan karon kining gugma nga gipadayag sa Ginoo nga ni sa tao. Kung atong tan-awon igsuon, kung ato ang sumadahon, ato ang pamalandungan ang gugma nga gipakita gipadayag sa Dios atoa, ang iyang gugma dili gyud wala gyud susama, na walay ikakumpara. Siguro sa to ang kinabuhi na mga tao nga nahigugma nato, na mga pamilya nga nahigugma nato, na atong asawa nahigugma sa tuwa, atong bana nahigugma sa tuwa, atong mga anak. Pero ang gugma sa Ginoo wala giyoy makalabaw sa gugma nga gipakita o gipadayag sa Dios nga ni kanato. Matod pa sa pulong nga tungod sa dako nga gugma sa Ginoo, iyang gihatag ang iyang nag-iisang anak nga mao si Ginoong Kristo sa kalibutan aron nga ang katuyuan nga iyang gipadala, iyang gihatag ang iyang anak sa kalibutan aron ang tao dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing dayon. So nindot kayo ang hinungdan nganong iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang tao no dinhi sa tibuok kalibutan, ikaw ug ako igsuon, walay gipili no sa iyang gugma no makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So inana ka nindot ug inana ka kahibulungan ang gugma sa Ginoo nga bisan ang iyang nag-iisang anak, bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo, iyang ipadala dinhi sa kalibutan. So dunay mga rason ug dunay mga hinungdan nganong gibuhat ni sa Ginoo. Tungod kay una, rason tungod kay nahigugma siya. No, nahigugma siya sa kalibutan. Di nang kalibutan mao ang tao igsoon kita ni siya. Kung imong tan-awon, bililhon kayo ang iyang anak nga si Ginoong Kristo. Itandi nimo sa kalibutan nga murag walay bili igsoon. Apan gihigugma man sa Dios ang kalibutan, gihigugma man sa Dios ang tao. Mao na nga iyang ipadala ang iyang anak, no, tungod kay ang tao mangod igsoon naulipon sa sala. Nya ang sala igsoon nakapahimulag diya sa gugma sa Ginoo. So mao na nga walay lain nga makabalik no sa relasyon sa tao ug sa Dios, mao lang gyud ang gugma sa Ginoo pinagi kang Kristo Jesus nga mahimo natong Dios sa personal manluluwas sa tuwang kinabuhi. So ang intensyon sa Ginoo nganong iyang gipadala, una kay iyang gihigugma ang tao no ang kalibutan, ug ikaduha ang tao maluwas. Nganong kinahanglan man ang tao maluwas? Tungod kay naalagi sa sala. Di ang sala mao'y nakapahimulag sa Dios ngadto sa tao, no? Nakapahimulag mao ni ang nahimong boundary. So ang mahimong tulay mao si Ginoong Kristo. So mao yang ipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan dili sa pagsilot kundi sa pagluwas niini. Kay walay lain nga makaluwas sa kinabuhi sa tao, mao lang gyud si Ginoong Kristo. So ikatulo nga rason igsuon nganong iyang ipadala ang iyang bugtong anak, una tungod sa iyang nahigugma sa tao, kaduha aron ang tao maluwas, ikatulo aron ang tao igsuon nga motuo og mudawat diha kang Kristo. So mo na igsuon nga ang gugma sa Ginoo no sa tuang kinabuhi, kining ato gyung sination ang dako nga gugma sa Ginoo. Tungod kay kining kinabuhi ang nga naa nato karon igsuon dinhi sa kalibutan nganong nabuhi ta hangtod karon tungod man na sa grasya ug sa gugma sa Ginoo nga iyang gipakita, gipabati nga ni kanato. So mao lang na igsuon ang mga pulong ug mga mensahe karon no sa tuang kinabuhi. Usa lang ni nagatuo ko nga kini nga mga mensahe kanunay na nato ni nga nadungog apan sa atong talamdan karon gipresko sa Ginoo ang mga pulong nga iyang gipresko sa atong hunahuna kung unsa gyud kadako sa iyang gugma. Dili niya buot nga ang tao malaglag, dili niya buot ang tao mahitumpawag sa kalautan, dili niya buot ang tao mahiagom sa kalautan. Buot niya nga ang tao
makabaton sa kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo. So unsa may buhaton sa tawo igsoon? So ang buhaton sa tawo igsoon kining gitawag bitaw nga pagtuobot pasabot is pagdawat, pag-akseptar nato nga atong gituhuan nga si Kristo gipadala sa Dios Amahan dinhi sa kalibutan aron nga kita nga tawo makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Atong dawaton ang dako nga gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong sination ang dako nga gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Aron nga kining kinabuhi nga naa nato karon, kining presenting kinabuhi nga naa nato karon, mahiagom ni igsoon sa nindot nga mga butang o sa nindot nga kinabuhi. So salamat sa tanan nga nagapaminaw, duga nga pahinumdom lang igsoon sa atong kinabuhi kini nga mga mensahe ug nagatoko nga kini nga mga pulong igsoon nagpahinumdom usab nato nga kita day gihigugma sa Ginoo. Subon ako igsoon, kitang tanan mga katawhan sa tibuok kalibutan gihigugma ta sa Ginoo, pinangga ta sa Ginoo og dili niya buot nga ang tao o kita malaglag mahitong pawak sa kalautan.